Ayo. Ngayon to, sir. Mangita man ni Sir Alberto. Kumunggo niya. Ano ko eh. Okay. Kuan day, sir? Kuan ka na... Kung lola, sir ba? Nakay ko. Nakay TV ka kayo? Nope. Kung sa kalas na kayo TV? Prepare ito ayo. Itong mga miyagi. Wala. Wala ka kayo TV? Isa lula ha. Oh no! Lola Riza. Ano manggod din siya? Mo ko nag-ayo TV ani ko ano. Oh no! Miyaging bulat pa. Nakay na kayo? Nope. Ko ba nitay na ako TV gidawat dire. Pero ano ka, home service ka o TV na maayo, wala ko. Pero sa kalas na kaayo lang yun, sir. Wala kayo ma-remember? Wala. Ay na ako kuring TV ako man tong TV. Paano may napaayo dire? Paano masabi? Isa gigiayo ni mula sa itong niyabi. Amplifier katong sa Libertad. Mabot na dari sa kwarta gyapon, sarara. TV magtugin sa lula, sige mali siya. Hindi totoo yan. Isa ya Fredo. Sir, Isa ya Fredo nga lula nimo. pero wala mo tayo apelido ba, sir? Hindi ko alam kung kailan o paulan. Kaila po. Oh no! Ano mo tadi? Nope. Ang sige, ipauli man gud niya kay dito mo andar. Lolohin mo yan! Nya dako man daw siya nabayan. Yung sa karo. Okay na hayo last, wag ulang. Wala. Oh, no. Ako nga TV kaya na ko kita. Okay. Pero dugay na dai ka nag Okay na. Ay, wala tuig na kung ako nang ayo. amplifier lang tong last nimo na. Amplifier nga kanang portable ba? Kay dako ko siya nabayan to. Sila singil din mo na parang magpayo. Ay, wag man ko nagkantida do kuan ang pisa mo yung papaliton sila then ang charge ana depende ra kay di mo kay kung dawat kanang mga kunkuhan kay nga pang service lang ba kanang pang kuan lang sa mga tao nga maayo tabat-samba lang. Pero Pag dili mga jud. eskwela ni maingon nagturi actual raman. Well, Kay kuan ba kanang nabata ba ko sa sound system mo niya. Ibaw na ko kung saan ang mga pisaha. Wow naman! Sa mga diferensya, may bawan ako kay tukad pa sa City Anyos pa kung nagkuhan o gumahog amplifier. Uy, sana all! Dindiin ko panirbes, kaningin ko sa una, diha na ako na, ako'y nagkuhan na sa una nga, seed service, ika dito sa Subong nga ito Cagayan, ito sa Samis. Diha man kung gipauli sir kay sige daw ayo. Isa ko sa city. Ayo niya da, ipaayo niya dari ba. Pero kaya pa nimo sir, maayo TV karon. Nope. Di na ko manghayo, kaya di na ko kita. Kurintihan lang ganin ko sa kay ikapan ako ng kurinti. Ipalantaw na lang siguro na mo sir kung kaya ba ni maayohon kay dili Gusto mo man ng TV ha, flat screen? Flat screen. Ano, di ko mo ayaw flat screen. Dili ka mo flat screen ay? Siya may katulong. Ay si Reyes na maguna. Pero ka down sir. Nana ra ba dira? Wala kong ayaw TV din. Pwede pasubay na lang mo siya mo sir. Nope. Kasi kaya ra nimo yun. Na kay nakalimot ako anong mga connection sa TV kay Hindi totoo yan. ayaw mo ng TV. Heroes mo ng TV. Kung magbagay yung TV, delikado kayo kay ultimo gani nga wala nimo pansag kuryente ni kapo na nimong iyang job bitaw. Kuryentihan ka. Paano masabi? Padala ra ba niya sir? Okay ra, ipalantaw lang namo ang. Kasi hindi kaya ra nimo yun. Nope. Lagi ko ka na. Hindi ka mapasalig. Basta
sali kay nalagi ko nangayo tuig. Namo gyud nakatudlo na mo diri daw. Kan man nagpaayo ko din eh. Pang TV nga karaan. Liyo. Budlot. Alam tawa lang po sir, basic ko ate, pwede ko masayang ang mga dala lang mo lang. Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo. Okay na. Naon ta. Kay og basi di ka balor ka mo under. Surprise! Happy birthday, sir! Happy birthday po! Ay ba ko ay mama ko. Malo na din. Malo na din ka, sir! Happy birthday to you. Dari ka, sir! Dari ka, sir! To you! Happy Birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Happy birthday! Ano mo, sir, ma? to you. Ready? Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Alright sir, so happy birthday. Joke lang po lahat. Kapag lalagay ka sir, kasi kasuntin ni mo. Akong main. Ha? Ang akong main, may nagtugan ako. Isa ba to? Yung mga masawa? Isa? Sa akong kagalingan ba, nag-psycho ko daan nga, muna may tabo. Ah! Nakasense na ka? Ano nakasense na ka sir? Sige, kaglantaw yung nanin. Ang online ko ron, wala ko kibaw, high-tech na gayron. Oh, pero nakasense na ka ngayon nanin. Sige, kaglantaw. Ah, kaya pala eh. Napagani ako ika-share nga. Pag sige tag-hulbot, iligbira, kwarta, Ah. sus. Kunya di ay, maulit ito binago. Grabe ka fitness sir. Awareness si sir. Huwag ka na ilan sir, no? Itong, pag mo kanina na, mo kanina sa mag-iba. Lagi. Wala, na-epic fail kayo mo mag-practice sir. Pero anyway, happy birthday pala na surprise kayo po ka sir. Okay na, salamat kayo. Okay sir? Alright sir, so mayong udto sir. Hi sir! Nanta ta dali sir. Okay, so mayong udto. Mayong udto sa tanang tao nga na dali karon. So sir, anyway, prank lang to ganina sir, pero wala naman dyan ka na monoprank. Okay, kabalo na si sir sa mga atik karon sa online daw. But anyway, basi natin nga nakakinsa mi sir, magpalaila sa pusti, no? We are from Everything Surprises sir. Nalay sa ka-special person na gusto ka i-greet today of happy birthday! Dala ka naman si sir. Okay sir, sa inyo na nilang kaniya ka-special, inyo kaniya ka-love na bisan to sir, wala siya dari is gusto lang niya ipabati sa imo ha sir o unsa kaniya kay hinigugma, okay? Okay na ka sir? Gusto lang niya ipa-feel na special kay kasaya ha? Special kayo imuhang adlaw nga natawhan ka ron sir o bisan to nga wala siya dari gusto niya nga makasiulog sa imuhang adlaw nga natawhan, right? So are you ready sir? Excited na ka? Siyempre birthday ni mo today sir, dili
Dili na nato dugay-dugay, hindi na nato lang kailangan na siya mga special gift na gustong ipaabot sa mga sir. Siyempre, birthday ni mo today. Nasa ipadala sa imo nga. Alberto Pizza! Happy birthday! Akpak mo bro! Alright, so happy birthday, sir. Siyempre, birthday ni mo today, sir. Dili lang mo kay Kara. Pampahaba na ng buhay, sir. From Johnny Spaghetti po, happy birthday! Wow, sana all. That's for you po. Happy birthday, sir. Sir, happy na ka, sir? Okay. Sure ba, sir? Okay, so syempre birthday ni mo today. Dili lang kay karang special gift ang gusto ipabot sa imo ha. Tapos sila ipadala sa imo nga 3 pieces lechon manok. Happy birthday! Sana all. Dali na lang. Pati ka basa-basa pa. Alright. Syempre sa birthday niyo today ay natay mga pagkaon din sa mawala na kung sila ipadala sa mga sir nga. Soft drinks sir, pampahilis daw sir. Happy birthday! Sana all. Alright. Tulo na siya kabuok kay Royal Nasha Sprite. Okay, so this time sir, dili lang kay kanina kaya na surprise. Syempre birthday ni mo today, dingin mawala na kung sila yung special gift. Okay? Ayan, this is for you sir from RRJ. Happy birthday! Abri mo sir, para may balon ni mo sa isulod na. Okay? Happy birthday, sir. Wow, sana all, t-shirt! Pakita po, sir. Pakita po. Okay, happy birthday. Ayan. Wow! Another t-shirt na naman. Favorite color siguro ni sir ang blue, no? Siguro ni mo ang blue, sir? Kaya pala eh. Dili halata sa itong balloon. So, sa'yo mong gisuot, sir, no? Dili ni mo favorite ang blue. May balloon din nato ka. Dili din kinahan si sir ang blue. Madali lang sa, okay? Siyempre, birthday ni mo today, sir. Every occasion, agad siya. Especially birthday. Dili na siya mawala. Napon sila ipadala sa mga red ribbon cake, sir. Happy birthday! Wow! Grabe ka, pulikin si sir. Okay, dali na lang siguro. Okay? Happy birthday. Dali lang sa sir. Alright sir, so happy birthday once again. Happy na ka sir? Sobrang happy ni sir. Eh, gandahom na siguro na yung mabotron? Dahom na ka? Ga-expect na si sir. Grabe no? Talag sa on na ni mga. Ga-expect na dahil gana ay mabot nga surprise. Okay, so syempre birthday ni mo today. Hindi lang kay kanan ako siya ipadala sa mga tarpaulin pala kung pakita mo dali. Ayan, palakpakan naman natin. Ayan. Nakabutang happy 65th birthday, Papa Alberto. We love you. Yes. Sige na, i-display na ito meron. Namago dito ka na murag laghang kayong mga balon. Naay mo mga maanyag kayo sir nga bulagway dala sa inyong pagpuli. Kita niyo mo sir? Di ba? Naay mga pagpangwahing. Alright sir, so syempre birthday ni mo today. Since nakabalor magita sa mga special gift na gusto ipamot sa inyo ha. This time, dali po natin may bawal karan of since I had galing ang surprise. Na siya ipadala sa mga special letter, okay? Sige na ka sir. Kisa kay kadala ni, ipadala. Bata. Kisa man. Sinli. Siya ka ha? Basig na ni chicks lain mo ha? Sure ba sir? Imong bata or nakailaing chicks daw na? Dala ko tricks. Mga daray, makita ko ng chicks ni sir. Hi food ma'am. Hi food ma'am. Dali nga na. Alright, so this time, dali natin may bawang ka na. Okay, sa ikanatag ka ng surprise. Na siya yung special letter, sir, okay? Ako ang basahan, sir, ha? Happy 65th birthday pa. Na-surprise na ka? Una sa tanan, napasalamaton kayo mi sa Ginoo
sa lain na pud nga adlaw nga tawhan nga gitagana kanimo karong adlaw. Ug hinaot nga daghan pang birthday nga maabot sa imong kinabuhi pa. Daghan kayong salamat pa sa tanan nimong pagsakripisyo ug karon tuguti ko nga ako na pod ang mobalos para ninyo. Para nimo, para ninyo ni mama. Proud jud kayo ko nga ikaw akong nahimong amahan tungod sa imong pagkakugihan, pagkabuutan, pagkawalay bisyo ug maalagaron sa katawhan labi na jud sa labang kahitasan. Pinangga ka sa Ginoo pa bisan pa man sa tanang mga pagsulay nga atong naagian pero wala ta niya gipasagdan, mas gihimo ta niya nga mas magwig-on pa kabalo ko nga gimingaw na kaayo mo nako pero mas gimingaw pud kaayo ko ninyo. Agwantahon nako kay kamo akong inspirasyon sa kanunay kay mauni akong plano since nag-eskwela pa ko ang mobalas sa inyong kahago. Ang inyong kalipay, mao akong kalipay. Ang inyong kasakit, mao akong kasakit. Mao nga pag-amping mo sa kanunay pa. Akong wish o giampo ni God kanunay nga tagaan mo og maayong panlawas kay gusto nako makit-an nga proud mo sa akong kalampusan. Hinaot pa nga napalipay rata ka sa imong birthday karon og na feel ra nimo ang akong dakong gugma diha kanimo. Bisan pa man layo ta, pinangga ta ka pa ugma. Bisan pa man talag sarata magka video call tungod kay busy ka. Palihog at imana ang lawas pa, maora na akong gusto. Salamat kayo ma ug paha. I miss you kaayo. See you soon. God bless you always. I love you kaayo pa ug I love you sab kayo man. Nagmamahal ang imuhang anak sir nga si Ma'am Jen Lee ng Taiwan. Palakpakan naman natin. Ayan, nag-cry na si Ma'am mo. Pakita ko si Ma'am. Ilak lagi ka Ma'am. Gumingaw kasi mo na. Sige po, mag-istoryahan ka na mo later. Okay, so this time, dali lang sa takay, sir. Okay, sir, so happy birthday once again. So nasayod na ta ang nagpadala dahil nga surprise is tinuod jud ka, sir. Tagna jud ka ang imuha gid ang anak nga si Ma'am Jen Lee nga nakakaroon sa Taiwan. So this time, sir, okay na ba, sir, nga mga ko unsay may kasulti sa iyang gihatag nga surprise today? Sa iyang effort ngay nga nani mahimo gid niya ni kay tungod layo siya pero gipabati niya nga naa gihapon siya nakasaulog naka-celebrate sa imong adlaw nga natawan. Okay na, sir, mga ko unsay may correspond sa iyang letter ug unsa po nimo ikasulti sa iyang gihatag nga surprise. Dali lang. Una sa tanan, daghang salamat ninyo nga mianhi miduyog ambit sa akong kalipay ning pagsaulog sa akong adlaw natahan. Bisag mo nani nga pinobre lang pero ako magdahom nga ingon ani di ay nga on air ang akong celebrant celebrate sa birthday ba kay mo naman ni uso ron nahibulong lang kog dako pag abot sa pag introduction diha nga ni kuan mo sa mua tinganap mo sa mua then ako lang dakong pasalamat nga bisan tuod layo nga akong anak ron nga naghunahunag gyapon siya sa akong pagsaulog sa birthday kay kagahapon ako kung giampos Ginoo nga unta ang iyang mga wishes matuman then mausap na ako nga daghan pa unta nga mga birthdays nga maabot ako kay bisan tuod matiguang magilintaw pero Ginoo ra may nagbuot sa tanan. Muna akong wish nga daghan pang mga katuigan nga diin among
pananglitan ug unsay mga kaayuhan nagahatag sa labang makagagahom. Nga kay yunani naman ganiron online naman. Awak ko magdahom ngay yunani diyang hitabo nga surprise, pero ako naghuna-huna giko nga mo gilim hitabo nga mura kog dramaho ninyo. Yunani ito mura ginig drama ang hitabo agiron kay wa ko nag-expect ba nga ingunani ang sugar kay nakamit ko sa unang ingunani adili man ingunanan mga pangutana niya kay kapulikay kung tuba ganina iko nga wa ko ayo wa ko ikuan niya wa naman ko tinuod masad pero okay lang sa kuha kay kaning ingunani ron agi milikpag sa ulog pagpasalamat na to sa mga katuwigan nga diin atong gipahimuslan. Labaw sa tanan, ako ko pasalamatan ng Ginoo nga naghatag nako sa kinabuhi. Kay muna pinaka-importante. O daghang salamat sa tanan. Kabila sa akong anak nga naghimo nining maong selebrasyon. Yawa ko magdahon nga may nang ani. Salamat kay ninyo sir, ma'am. Alright, so dagang kayong salamat sir, dalagan gid kayong gift sir na sa itong kinabuhi na side ko nga sakto gid ka sir nga wala ang una ginatong pasalamatan is wala gilain na tuwag yung buhay nga Dios sa tuwag yung Ginoo sir no nga mo gitag-iya ni ining tanan kay tanan nga naa nato is walay ato ang grasya man na siya gikan sa Dios. So dagang kayong salamat sir sa imong response na side ko nga grabe ang kalipay. Grabe ka unod nun ang imong mensahe nga gipadangat pud nimo diha sa imong anak og nasayod ko nga nabati gyud nimo ang tumang kalipay og kami nga usab nga wala diri karon imong anak pero sa inani nga pamagi at least ihag yung gipa-feel at sa mga special kay kasaya. So happy birthday once again and thank you so much. So this night naman imong wife ma'am okay ra ma'am darita para ninyo si sir kay maayo pud sa imong birthday wish para sa imong husband. And then, unsa sa, kung naman light lang, unsa po di mo ipasulti sa atong sender. Nga imuhang anak ma'am nga may naghatag nga surprise. Dali ma'am, relax lang ta ma'am ha, mag-celebrate lang ta nga magmalipayan, okay? Okay, so ma'am, tapare si sir ma'am, lagi ro kayo mo. Ma'am, distansya kay ka. Sige ma'am, tapare para sweet food ka, ma'am. Ayun. Ma'am, imong husband is nagsaulog sa iyang ika-65 katuig. Wow. So karon ma'am, unsa mo gi-surprise sa imong anak nga naa karon sa Taiwan nga si Ma'am Jenly? Unang-una sa lahat, unsa man imong birthday wish para sa imong bana? Ug unsa pod ang imong ikasulti sa imong anak? Mapalanggaon kayong anak nga si Ma'am Jenly nga naa karon sa Taiwan nga may nagpasa ulo ani tanan. Okay? Dire lang ma'am. Nagpasalamat ko sa akong anak na tuwa ko sa Taiwan nga di nun ani ang iyang papa si Preston. Ang ako ang pasalamat na ko niya. Happy birthday. Wow, sweet naman! Ako ang motivasyon nga akong Thompson. Naghanda ka itong kastorya pero Juan, niduyog ang panahon nga murag rainy days. Kaulanon ba na? O pagkain na ulan, nitulo na ako ng luha. Ako lang wish nga unta si Jinjin doon kanang siya sa Taiwan. Ako lang wish niya nga unta tagan kanunay kapiskay sa panglawas. Kadi mo kita malimot pag-ampo nga daghan pang katuligan nga din kita magkauban. Ako lang i-wish sa Ginoo nga unta maayo kanunay mag-amping ka diha o hinaot nga dili ka malimot sa atong labang magagahom sa pag-ampo
Kay mura na pinaka-importante sa atong life. Kay naamagod sa giingon nga family stays together, prays together, stays forever. Love will always. Patigbabaw gid sir. Always love and care. Be careful your life. Mira ka sir. Salamat na Wala. Alright, so nagan kayo yung salamat sir. Sa sakto yun, no? Ang gugmag yun may dapat magpatigbabaw sa parang tibok pamilya. Kay maunong gid po na ang gusto samahan sa tuang kinabuhi nga puno kita sa gugma matag usa. Kay para ang ato ang pamilya po magpuypot nga magmalinawon. So nang una sa lahat ma'am, nasayad ko nga kanang imong luha is luha na siya sa kalipay, no? Syempre ma'am, wala jud ko kag-expect nga inani ang makita po karon. And then nasayad ko nga nagibingaw sa kasi yung mga anak ko. Na feel good po nimo ang gugma sa imong anak sa imong husband, no? Ngayon karon nagsaulog ta diri sa iyang birthday celebration. Okay? So this time, dili lang kay kanina pa kayo anak na rin, sir, ma'am. Kinsa man, si sir. Sir, dali, pare mo ang papa, sir. Siyempre, birthday si mong papa, sir. Nag-celebrate siya yung ika-65th birthday. Unsa man imong birthday wish para sa imong papa. And then, unsa pa may kasulti sa imong sister, kaya naghatag galing ang surprise. Para sa ako, ako naman lang dire. Ako may suon to sa gawas. Dahil isang sibuk. Ako lagi nagpala na nila. Ko, Raul, kayo ko ni Papa. Isa to kapoy siya siyang trabaho. Apan, nikamot po siya nga kuano kami diri. Wala ko ilay ka kuan papa ka. Ibaw ko ni papa kung sa gyud siya ka. Sunundon nga naman. Apa? Happy birthday. Naot ko nga. Padayon nga po yung mga kabata. Kamayo naman. O isang po sa akong isuon na nagkuhat nini nag-spice mahan Ajin, salamat kayo inaut ko nga ikaw higit pasagdan imong lawan diya ang tulang dito sa Ajin hinon nga tulitanan sa kailangan nita salamat kay Jin moto ko Kaya palakpakan natin. Alright, salamat salamat sir. Nalamig kita kamtamon no, ang masakanak ba ng santa napay ang ginikanan is makasulti siya nga unsa niya kahilig ugma. So sir, thank you so much. Salute kay sa imong message sa imong papa sir no. Even aside pud ko nga inanalagit pud ka mapalangkaon ang imong papa nga even kamo is appreciate ninyo. Kabisan gali kamo makasulti gyud nga pagpabilin sa imong pagkamahan nga buutan. Okay? So salamat sir sa imong mandate nga birthday wishes and then response sub sa tuwang sender nga si Ma'am Jenly nga nakakaroon sa Taiwan. Beside ko sir and ma'am na si Ma'am Jenly is happy sub siya karon nga naglantaw sa inyo nga kamong tanan nga nadiri karon nagsaulog sa birthday ni Sir Alberto is happy, di ba? Nagsaulog ka na nagmalipayan. Okay, kisa pa man. Dari, ilan mo? Sige na po. Kani isa. Masay nga rin. Tia? Tita? Tita daw po. Nimo nga daghan pa kayong mga katuigan nga imong sa ulugon kung hatagan pa kag kapiskay kanunay sa atong labaw sa trabaho. Ako sa mga ako ang tanan tibuok pamilya ang Ginoo kanunay mag-guide o mag-proteksyon sa inyong paggawa sa pagsulod sa inyong panimalay. Happy birthday! O maura na. Happy birthday! Thank you so much. Ay, talagang salamat ma'am sa mga manindot na birthday wishes para itong celebrant kasi Sir Alberto. Okay, so wala ko na may matag birthday wishes na apo. Basig na yung apo mga matag.
Okay, so this time, kung wala na yung mahatag og birthday wish, dili lang kay kanina kaya na tong surprise. So anyway, thank you so much sa tanang naghatag og birthday wishes. Naisip nagsaulog it po tang nagsaulog it mo sa adlaw nga naman ni Sir Kara. So this time, dili lang kay kanina nag-answer na may prepare nga song. So kanina song, okay ra nga magsayang mag sweet ni ma'am. Kaya pa ni ma'am, Stan? Sweet lang mo ma'am. Sige na po. Okay ra? Dahil lingkod lang ako ang away na dyan. Okay? Sige. Para mahimo pong memorable at special ang birthday ni Sir today, alright? So naman ko siya prepare nga song, imong anak Sir and Ma'am, nakantahon daw para sa inyong mga, para mahinungod. Kani nga message sa song is para gid sa inyo, okay? Sige, sige, partner. Tindog lang sa Sir. Bakbakan naman natin. Remote mo sa pagbaylis. Hawak sir. Ikaw sa hawak ka sir. Yun. There goes my heart beating, 'cause you Sayawin are mo, the sir. Pwede, sir. reason I'm losing Sir, my lang. sleep. Please come. There goes my mind racing, and you are the reason that I'm still breathing. Climb every mountain and swim every ocean Ilang sir, expression to of be love para sa with you and fix what I've broken. Oh, 'cause I need you to see that you are the reason. There goes my hands and you are the reason. My heart keeps bleeding. I need you tonight. If I could turn back the clock and make sure the lights are faded the dark, spend every hour of every day keeping you safe. And climb every mountain, swim every ocean, just to be with you, fix what I'm broken. 'Cause I need you to see that you are the reason. I don't wanna fight no more. I don't wanna hurt no more. I don't wanna cry no more. 'Cause I can need you to hold me. Hold me now. Just a little closer now. A little closer. I need you to hold me tonight. I climb every mountain and swim every ocean, just to be with you and fix what I'm broken. 'Cause I need you to see that you are the reason. Palakpakan naman. Alright, sila ka kayo salamat partner sa mga manindot ka song. Okay, so sir, happy na ka sir? So once again, happy birthday. So syempre no, grabe na nilang yun nag-express ang imuhang mga anak, ang imuhang anak karon nga si Ma'am Jeneline para may mga memorable and special ang mga celebration today. Okay sir, so happy na ka sir? Kabayli ra yung balik kay ma'am. Kino saan naman kalas na kabayli sir? Okay na gano'n. Ikaw ma'am, na-enjoy na ni mong pag-violin ni sir. Marami kilig lagi kinapong ka ma'am, no? But anyway, no, so syempre lang, para special ang atang celebration. Naging ang aning pamahagi, okay? So this time, hindi lang kay kanay nag-end. Unang-una, thank you so much sa tanang nag-participate, sa pagsayaw, mga apo, mga anak. Na dari karon makasaulog sa birthday ni sir.
this time natin cake. So itong abila ng cake, din kantahan ka na happy birthday, sir. Okay? Sige po. Alright, sa natin cake. Ang makabutang sa ito ang cake. Happy 65th birthday, Papa! We love you! Palakpakan naman natin! Alright, so play kami sa kantahan ng happy birthday si Sir. Ready! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, and this birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Alright, so happy birthday, Sir! Alright, so happy birthday mo din, Sir! O, tara kung sa man mo ang birthday wish para sa imo ang adlaw nga natakan ka, Sir. Sa imong birthday was, sir, para sa imong birthday today. Ay, sa mo gawa ha? Itong birthday wishes nga long live the Philippines. Nga kanang magkauban nga unta sa kanunay maampuon maampuon higugmaon mapansayloon nya akong wish nga unta hatagan kanunay kapiskay sa panglawas ug ipalayo sa mga kadaotan kay kanunay ligi handaan sa mga pagsulay bisan sa mga pagsulay andam akong mga hutay mura na Blow the candle, Sir! May upang kandila, Sir. Yehey! Wala na tanong ako, yehey! Yehey, baka! Hey! Natahan na balik! Ready! Ready! Happy birthday to you! Hey! Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Alright, so happy birthday, sir! Once again, thank you so much sa inyo na happy birthday once again, sir! Sir, happy na ka, sir? Hindi ba na ka? Okay na daw. Okay, so this time, din lang kayo rin again. Basig, mga dancer na yung naring napitan. Ang tayo may dance challenge. Dili na? Dili na lang daw. Sige, dili na lang. Okay. Sige, okay ra. Bisa si sir. Bisa gusto ka mahata, sir. Dili lang. Okay, so once again, happy birthday once again, sir. Mga tana lang ko nimo. Ay, sir, balik to. Balik ng cake. Ibalik na to. Okay, sir, mga tana ko nimo. Unsa imong gibati sa surprise. Nga gihimo sa imong anak karon. Okay? Una sa tanan nga akong gibati, murag na bati yun ako nga, murag na balaka ko ba ug unsay paghimuon kay ako daan ako na say ko na nako nga ang mga okasyon ron online na ang uban unya nahibalo ko nga murag ko gidrama ako na lang nasay ko daan nga ingon aning hitabo kay wa man ko mag-wish nga mingon ani pero wa dam ha dako kay kong kalipay ninyo nga mianhi o niambit sa pagsakulog sa kong adlaw na tawhan bisag pobre lang ni pero tinuod nalipay ko o dako kay kong kalipay nga himuan ko ani nga okasyon tunong sa kong birthday. Salamat kay sa kong anak diin kuan siya ba murag
Concerned sir. kayo sa ako Sir, lanta po dali, sir. Oh, Camera, sir. akong pasalamatan siya nga naghimo nini. Magwis lang ko nga unta sa kanunay malipayon isang taliwala sa mga pagsulay. Ayan. Kalakpak ka naman. Ikaw, ma'am. Kasi mong gibati, ma'am, sa surprise. Sige na, ma'am. Kasi mong gibati, ma'am, sa ingunani ang pagiging. It's okay lang, ma'am. Kay, lami man po na magpa-pray na kay Tears of Joy ka na. Gibati lang ko kalipay. Og salamat kaayo ni Jinjin. Lagi ng ani meron din niya kalipay sa miya kalit. Learning di kalit. Thank you kay Jen. Salamat. Ayan, kalakpak ka naman. Alright, sila ka salamat ma'am and sir. Sa nasayod ko nga grabe ang kalipay sa matukusa. Especially sa itong celebrant nga si Sir Alberto nga nagsaulagin sa iya kami ka 55 katuig, okay? Ay, sorry. 55 rather. Nasyak sila kay gipabatan 10 years. No? Less than. Anyway, happy birthday once again, sir. Nasayos ko grabe kinang palipay, no? So, syempre kami po, ginagkatod. In behalf of Everything Surprises, we are so thankful. We are so happy. We are so grateful. Especially for choosing and trusting Everything Surprises ni Ma'am Jen Lee sa mga from Taiwan. Ma'am Jen, thank you tayo sa mga pagsalig sa mga kakaning birthday celebration sa imong papakaroon is nahimog yung posible ngayon ani nagbalipayan ang tanan, okay? So, sa mga sir, sa Everything Surprises, ako may birthday wishes para sa mga dalagan kayong Diyos, sir, nga nakapagpata sa imong ikasay 65 katuig. Nasayod ko, sir, nga dili lang kay kaning birthday ang ako ang i-celebrate, ang inyong i-celebrate uban ng imong asawa, uban imong mga anak, uban imong mga apo nga nadiri karon, ug sa mga anak nimo nga wala ko diri bisan kon ngayon ana, ipabati gid ni Ma'am Jen sa imong ni Ma'am Jen ring special kay kasayahan palangga kay kaniya. Bisan tol sa kalayon dili hindrance no nga dili mapabati sa imong kung unsa kanya kay ni gugma. So magpuyo lang ta sir nga magpalinawon magpalipayon uban ang gugma sa tibok pamilya sakto gid imong sir nga imong birthday wish nga magpabilin unta nga puno mo sa magpabilin mo nga may nampuon o magpabilin nga mahigugmaon no kay mo man ay hinagiban nato o kanang gugma nga naa nato nga mababati nato sa uban is kasara pud na nga gihatag sa Ginoo sa atong kinabuhi no kay wala pud ang Ginoo sa atong kinabuhi dili man ta makahigugma sa tuig katawo basta mapasalamatan kita sa atong buhi nga Dios nga siya nagahatag always nagahatag kanunay sa grasya nga tanang pagbati nga dili nato kayas ng pagkatawhanan pero nakaya nato tungod kay gigasahan ta niya sir no so once again sir happy 65th birthday greetings from Everything Surprises palakpakan naman natin si sir. Alright so sir ang ilalanda sa camera sir bye bye then flying kiss sa camera bye bye sir flying kiss po flying kiss ma'am flying kiss ma'am sir flying kiss po sir. Alright, tari, mga sauban na to sa pagsawala. Bye-bye! Marami natin kasi kumahay. Alright, thank you so much once again. Thank you so much.